Hey guys, ang giibot agahang kuan kanang lemongrass. Kaya ni pang hatag na sa kanang si balik-balik dari pangadus bay ba. Abi hatag sa ilaha ron karong mananom sila. Okay. Kanang kada adlaw na yung mga rin nga mga adlaw tangad. Hala na sila patamnon. Gaan siyang bahin-bahinon guys kay lagi hapon yung ipuan. Adi ko dapit ang giibot. Kaya doon ka adi sa musiko. Hapon hatag sa musilingan kaya rin malamin sila. Ito ka tibig ko sa kuwan ko lamin. Ika guys, harawan na rin guys diya. Kuha na yung blue turnip. Yan na guys. Ito kita ito puno. Puno kapunuan. Ang gitamnan dito. Kamusilingan diri ang gitamnan. Kaya rong dito po sila makuha. Good morning. Kulapod ni Ruby Provinciana. Ja karon guys. Ang gipanglaro tagahang mga lemongrass. Kaya hani siyang ipanghatod ron sa katong si balik-balik bitaw dari pangadyo kay dis ni agi hanan silang gitagaan no andi nila gitanom. So hani itanom dito sila ha kaya ron di na sila magbalik-balik dari pangadyo. So hanan siyang ipanghatod ron kay katong amo silingan dito sa katong takong bahay to hanam nang gitamnan dito sila hato agilira. Hanang gitamnan karong dito pud sila mangluha sa hangitanon dito. Mabuhi na daghan makudari. Daghan pud dito hanan nang ipang-ibot na ni uwan. Ara sa duha ko dari kay hang giguba ni hang blue turnip dari. Kay nakuha na ni hang mga tanong ba di kadto mudak naan ko sa kadto uwan guys. Padung ko dito dai kay hang ni hatid. Magtanom sila. Ako deh magtanom kay hangat dandad to. Bito ang gipanglaro daghan dadto. Isa man nagikan. Sa balay gani ako gipanglaro daghan na bay daghan dadto. Na ayo na oy ako madaghan tanom diri unya karon kay mga Di sige pangayo. kurawa. Ang dito sige ko pangayo di karon ko dire di dapit sa kung tubig. Mao gani akong panghatod nas katong sige pangayos balay kay arong sige na sila tanom. Dili imo yana guwapa. Sige ko ni magtanom kay arong nagisa gitanom kuno pod nahurot og sige pangadyo. Mabito nang nay mga adyo hang tagaan. Na dito ang napay daghan kay hang tang itanom sa purok ba. Makapanghatag pata mulabon. Manghatag man tag daghan pero kanang mahurot na jud kanang hudto jud ba kanang bisag wa na jay mati-ti. Kuhaon jud taman man ang kamunggay na to bisag wa na mati-ti la ko si kuan gihapon gano. Ginuo ko. Dili Na jay mati-ti. Pigi pangayoon sa man nga. Bisud ko dili ba. Tagaan. Balibaran na. Mao jud. Hi, subscribe and like. Mo ni akong prince diri nga kuan na si Jay kuan ay na si Jay baligja po daring mga chicken di kamot bisag pag chicken. Ako tani itanom sa purok kay nahurot lagi dito sa purok nagamong purok man diha guys. Diha hang itanom. Diha pong tagaan lagi si Arlene kinaadadahan dito. Ipatanom. Ang itanom, katanom na sa tulo ka luwang, tuwa ka luwang. Tuluhon ko ni dya. Dali lapit ya. Maso kay imo na ning gikuraw dari. Mabitaw ka dito ang gikuraw pod kay
nay kuan. Yan alaman ni na atay manok ano palata laitang na. Kung nagpista budaghan na di makalitson, maglitson butang ang tanglad. Ito. Lami ra pag kaato ning kuan na ay Tangad. pag nailitsyon. Ah, nang gipangitas Arlene, nagias Arlene. Wala sila ah. Wa, O baka ni uban ni tutong. asa di pa dong? Dialysis. Oh. Una na siya na kuan kay lagi sang kuan hat tagaan lagi na sa ingana kay rong makatanom pod kay dito ilaban John ha namang gitam ng tugtulo ka kuan di na sila mosud dito sa mua kay hanan sang Tambal ba ni high blood. silang gitamnan kay rong di sila magsige balik-balik lagi dadto kay Di si pangayo ba. siko ko galihan pud tagaan ja kay wa may juta pud dadto nga kuan. Ja ug muagi sila sa gihanan masabod daghang ubang mga bagong gitanom ba ma. Des ni agi nasabod tong ahong malbiri di namatay. Buo ini kalit kay aron makuan pag unsa mo. Punan pa na nimo. Pangayo ko na ko diri oh. Na ako lugar ako tugo. Napa man didto. Na guys, so bisag gamay na lang jud nga kuan. Hudton jud og kuan ba pang kuha. Jahang giputod ni guys kay hang gipang tanem pud. Ang gilira dadtog daghan kadyo. Jahan isang putdon pud ni ron kay arong musangan ni daghan arong daghan ang kuha. Guys na nahang manang gipang tanem dari ag uban kay arang daghana man jud kadyo tong punuan sa kuan ang gihilira dari sa among utlanan. Utlanan namo dari guys dia. So hanang gihilira diha. Ja kay dana ra man tama nagamong juta ja dari di naman among juta ni ja. Kani mo ni hang gitanom para sa tung among silingan nga kuan ha silang gitamnan para dana ra pud sila manguha. Gitamnan pud na sila og kamunggay dari karon dari pud sila manguha. Ya pero adto mo sila manguha sa hang dadto to ang gipamutod kay hanang gipamutod kay kuan ja ang gisedari dia ang gihilira sa 2, 3, 4, 5, 6 kapunuan na. 6 kapunuan nga kamunggay so daghan kadto na sila kuan pangajuan. Kana sila mautan. Das bikas pud kay di man ni among juta halang pong gitugsukan dia. Nalagi ko nang udlutan lagi nila yana. Hagi pang tugsukan dito oh. No dagko na pud kadto sa punuan hanang ipang tugsukan diha kay rong daghan kadto makautan. Diya mo na yung gibuhat karon guys kay uwan-uwan lagi dari. Ga uwan-uwan. Diyan na pagali ko'y balhinunan na Hapa nang balhinunan na ako na ng tangara. Ako nang ipang hilira dito dapit. Kaya rong daghan ang makautan. May lagi ang bana nga. Sige lang kuno kong pananong unja. Lain ang baka utan. Pero kira kay kanihan ni hatag ron sa musilingan kay rong makuha ni guys kay manigiputod ganiha. Yung mautan pud nila. Diya guys na gahang aran ako adi sa nga tanan Ginoo ko. Di man jud bangbang sa kadako ni. Grabe jud. Mas dako man jud ni guys sa katong hanggiani dis ni agi. Sus maamis lagi mga tao dari mo tan-aw kay aran ako adi kuno ja ni sa baligja ba kuno nya di man baligja na kay bisaaran naman ni dito sa bayluan lagi itlog. Ang silingan dari dia kay ganahan man sila nga utan butangan ko lagi naling. Diyan ang kuan ni hatod na ugma siguro na anihon pati tong ampalaya halang po mong pakitin kasi nag-ani na kaya hapon ni anihon ni ampalaya na kaya naghana man ang anihon pud na ugma lang pud na anihon. Diyan salamat ninyong tanan sa inyong pagtan-aw sa mga video din ta mo magsawa. Diyan adyo lang po ninyo skip agahang mga patalastas kay madyo na laman guys na makatabang pud na sa akong pamilya. Okay. Diyan nalipay po ko guys kay ang saging-saging ning buwak na saging-saging mong kuno ni. So salamat din yan ni Altia rin doon din si kang Altia. Ang putong amiga nga bugitan pagkado dari ang maslingan. Diyan kanis sa pud kay yung nana ko ana man mura naman ni sagma tangtang ng pud siya. Nga mao lagi naghanggihi mo na yalihan na jud na kay
masiptig ang mga tanom dari og kuan. Hi, thank you so much. So, mga to ang video karon guys. See you next vlog. Day ganahan mo muutan og kamong guy. Ako ino sa mama ti ha. Ma. Kay see you next vlog. I love you. Amping og ampo tang tanan kay mo hapit na day mi mo travel og Bohol. Di kon kay sayang mo guys kay hanggi dai kay hanggi ko anis jagi. Putod. Ang giputol ba? Salamat Putol sige. Diyan na mapug ko magtrabaho guys. Yeah, mga to guys. Bye.